Lami ay inom ro mga panahon na eh. Pero nindot sad mo inom og nay chika. Ay tama. Asa ka tong igsuon no? Nindot tong may pakuntakan daghan tong kailang at chika. Asa ka tong bata ay? Boss Prince! Anya! Alay sa ko diri nang unsa makadiha na libang? Ano po na isugo sa kanyang hita patagdamang? Ito naman sadya. Kunta ka to yung mga chika dito ba? Ako pangitan ka good boy na ako si Buskin sinagpapunta ka. Sakto po no? Abi na ugwa kay utok na sa kay utok. Eh, sige, tawagan na lang sa bus ko ni sila. Grabe kamingaw. Sakit itong tirada karong day. Ito Buskin Chin, hindi na panirada ron. Kana mga kwarta punta ba? Ako bus kinchin ba? Panirada ba na makakwarta ta? Ikaw, Boss Kinsin, sa may na mo ron. Sa kanya nindot panirada no? Gani bus kinchin. Paabot tani kwartang muduol sa tuwa. Ninawag ba? Sa ka ni? Lah, bus MJ. Eh, basig na ni panirada na. No. Bus MJ. Trata dira. Bus kinchin. Asa ka ron? Kauban ako din mga katropa kay mingaw kayo, tambay-tambay gud. Panguntak sa chika, Debbie. Ako li bahala nimo tagaan nagtuki. Sige. Ako'y bahala ng sika. Sa paghatag sa imong ihatag sa kuha. I-Gcash lang nako. Pagdali diha kay di na ako sugdan ning inom ug walay chika. Sige. Ako ra lagi bahala ani. Skinsin na gud ni. Bus kinchin. Pagdali kay magpapalit ko daan reg. Sige. Pabutar ako dira. Ayaw di ba? Ato ka kaya? Ana mo ni ganahan ako. Ingon ka good boy ka. Ate kragani? Usa ko una ron ba? Sa ingon ni Boss Kinji. Boss, Kuntak ko og chika. Tagaan ko niya kwarta. Hindot na lang panirada. nya wa matay chika. Ako'y bahala. Action ko kakulba ang plano ni mga Buskin Chin ba? Ayaw ging na bus kinchin kami yung himuon mo babae. Nah, buang na ni. Ang ganahan mo pa babae. Kwarta ba itong ipangita no? Ato na lang ng igo. Oh, bitaw. Tubag-tubag pong isa o may buot. Saman, tara. Tara! Ngaya, nana si Buskin sinya nagdalag mga chika 5 kabuok. Asa man? Mo giniganaan ako ni bus kinchin bay. Approve jud kayo. Kay daghan kay mga chika. Bus MJ! Naana yung mga chika? Wow. Wow. Kayatag mga chika ay wala mo mga kargador mga buing. Pa isa o, murgi ka na buyagas baliti. Bus MJ, kung di bahala na ha. Lakaw na ko. Ini may lami, nindot yung mga chika. Sumuni. Ang kanto naman eh. Saman, sugdan na tong shot. Nato mag-shot, oy. Diretso na. I-shot ng imo sa kuha, be. Tara na, dito sa sagbutan. Mao gani. Tara, sugdan na to dito sa sagbutan. Ako ani, akong boys dire. Hala ka na, magsulok. Kuya! Tingawa kong nyuro na. May problema, boss ni. Tara na.
Antay ka kung lingaw ni. Ano lagi kormon? Dili na ta. Dili ko yung lingaw ha. Patay! Agang nimo, kailad pa.